Panginoon, buwan sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, Panginoon labing hingpit, daigong Panginoon, buwan sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, bulang adlaw, bulan ang gitara, ipalanog ng trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, bulan ang gitara, ipalanog ng trumpeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalon samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Kaigsuunan hinulsulan ta ang mga nabuhata nga dautan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghangyo sa tambang sa Dios ug sa pagpasaylo niya sa atong mga nabuhat nga dautan aron kita makapadayon nga malinawon. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa kong dago iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na nga muyo ako kung Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iyampo sa Ginoo atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga kasalanan ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi nga walay kamatayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dinisayota. Ginoong dis langit nung hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagdan sa sala sa kalibutan, laloy kami. Ikaw nagaling ko sa to sa amahan, dawatan among pagamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang nabing alam dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Ama.
sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong. Apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Sa akong kasangpit, tubag ka ako. O Diyos ko, nga matarong, ikaw nga naghupay ka nako sa akong kagun-anan. Kaluy ako ug pamatia ang akong pag-ampon. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Ibaluing ang Ginoo, nagabuhat ug katingala. Alang sa nagtuo kaniya, ang Ginoo mamati ka nako sa akong pagtawag kaniya. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. O Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Ihatagan mo kalipay
Ginoo ipadanag ka nako ang imong laom. Sa akong paghihiga, nakatulog kayo na ko nga malinaw. Kay ikaw lamang, O Ginoo, nagdalaw kasiguruan sa akong puloy anak. Ginoo ipadanag ka nako ang imong laom. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo, ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Tanggap ka, O Ginoo, sa gilatan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Nandag ka. Ang Ginoo manaag kaninyo Nasa Ginoo. gikan sa Ebanghelyo sumbala ni San Lucas. Yan ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan. Ug nga nakaila sila sa Ginoong Hesus sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ug samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nahadlok ug naghuna-huna nga nakakita silang espiritu. Apan ang Ginoo miingon kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo ganiya kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila sa Ginoong Hesus, "Doon na ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda. Ug gidawat kini ni Hesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon si Jesus kanila,
Kining mga butanga, maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglang matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya, gipasabot sila ni Jesus sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabuhi mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga ang iyang ngalan ug sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug mahitungod sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglang ipahibaw, isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Egon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo og mga sala tungod sa iyang ngalan, ipahibaw ngadto sa uban, ngadto sa tanan. Kay unsa man diay kining pagpasaylo, paghinulsol ug pagpasaylo, mao kini say makaayo sa naguba. Makaayo kay usa ka tawo nga dili mangayog pasaylo, nagpasabot nga siya wala nakahimo og sayop. Kapirmi ra gyud sakto. Pirmi ra gyud sakto. Ug makita nato ang taong pirming sakto sa iyang kugalingon, tigid siya mo angkon kuduna siya kasaypanan. Ug kung mapiit man gani siya, mahibaw-an nga siya gid ay hinungdan, di gid siya mahimutang magdumot in taon pag-ayo kay wala lagi maanad nga siya mahimong mapasanginlan o mabutang sa lugar nga siya wanay mahimo. Ang pagpasaylo makaayo gayud. Makaayo sa naguba. Ang mga tinun-an sa gibasa karon nga inyong gipaminaw, dili makatuo nga kining tawhana nga ilang nakita mao kadtong gisakit o gipatay. Dili sila makatuo kay siya manggidto ang katong among nakit-an. Pero siya pod ni nga niya karon. Siya nga gipatay mao manggid ni ang among nakita karon. Nagtuo sila nga espiritu. Ug miingon ang Ginoong Hesus, ang gisulti sa kasulatan mao gayud, mag-antos gayud ako aron mamaayo kamo. Mag-antos gayud ang inahan ug ang amahan aron mabuhi ang kabataan. Motrabaho gayud ako kun ako ginikanan aron makakaon ug makapaeskwela sa kabataan. Gisulat kini sa dili pa kita magminyo, giingnan ang magtiayon, nagkauyon. Diski pahibaw kini kanato sa dili wa pa kita magminyo. Nga moagi gayud kita nining maong kahimtanga. O nang nagpahinumdum lamang ako kanimo nga mopadayon ko. Mag-antos kay kita sa atong mga anak. Kay nga ang mangpog ang mga anak mag-antos alang kanato. Kita ang una mag-antos alang kanila aron sila makakita ug makasabot nga aron magpabilin ang kaayo, doon na gayon sakripisyo. Doon na gayon mo sakripisyo. Unang pagpasaylo, usa ka sakripisyo. Dili sa ingon nga ipasaylo na tika. Kalimtan ang mga bati nga nanghitabo sa nangagi ug lantawon ang kaayo sa unahan. Ang kinabuhi sa kalinaw ug pag sinabtanay sa atong pagpanag-uban. Ang pagpasaylo, pinaagi siya ngalan. Pero sa dili pang pasaylo, ang pag-angkon nga nakabuhat ko og dili maayo.
gitawag og paghinulsol. Ug mao kini ang gipuli sa Ginoong Hesus sa dihang siya nagantos og namatay. Ang iyang gipuli ra gyud pasaylo, paghinulsol og pagpasa. Paghinulsol aron ikaw pasayloon. Ipahibaw ngadto sa uban aron dili sila magantos sa dayon. Kay nakabuhat ra bagyod og sayop. Og kining kasaypanan maghatag ra bagid sa kaguba. Maghatag kini sa kadaot kung dunay sayop. Sama sa electric fan, a wall fan, nga porting kuyawa nila, nga naglingkod dito, naminaw siguro to sila, mikalit og katagak ang tungod kadinay kasayop sa pagtaon. Wala matarong sa nag-install. Porting kuyawa yun sa naglingkod ditong dapita. So ang kasaypanan, makaguba siya sa kaayo. Ug uban gani, masuko. Ug uban, mamalikas. Ang sayop, manganak og laing sayop. Timan-an gud kini karon. Ang usa ka sayop, manganak og laing sayop. Ug mudako ang iyang kasayop o kaguba. Kung dili siya ang kunon o atimanon aron mamaayo. Si Jesus mao ang nag-atiman sa atong mga kasaypanan ug daghang siya nga motabang ta pag-atiman aron dili ta mga gubang tanan, mga guba kitang tanan, kun dili mabuhi. Pauli ngadto sa kaayo. Mabitan na inig pangayag pasaylo sa ginikanan, mag-uli dayon ang ilang maayong kabubuton. Og inig pangayag pasaylo sa anak kay nasayop sa ginikanan, malipay ug dako kaayong kalipay sa dughan sa ginikanan. Ug pagkanindot, kung mga ipasaylo sa usa ang mga kabataan. No? Pero mulagi, pag hinulsol una, ang kunon una, aron dili na pud balik-balikon. Aron dili balik-balikon. Kay kung mabalik man gani, naningkamot na gyud tungod kay nahibaluan nga sayop kay ning buhata. Ug ang nakapasayop nako, mauning buhata. Ang nakapasayop nako, likayan ko kini. Munang ingnon dayon ko, ayaw na pagpakasala pag-usab. Ayaw na balik didto. Kay didto ka nakabuhat og dili mao. O, minggo mao ba? Didto giday ko nakabuhat og dili mao. Didto ko aning butanga, didto ko aning lugara, didto ko aning mga tawhana. Ato kini siyang mahibaw-an diha sa paghinulsol. Ato kining makabuot ang pagkaamgo nga nakabuhat kog dautan tungod kini kuyog ko nila. O pag ato na ko nila, nakalimot na ko. Kuan ako kahibaw, unsa to? O niana, nilugdang. Ato ka nang mahibaw-an o makabuot diha sa atong paghinulsol. Kaya ang paghinulsol, naa ang pag-usisa. Naa ang pagbalik. Gadtos nangagi, ug mingindayon, ako gito hinungdan. Natagakan ko sa electric pan, dili gito ang nagtaod, ako gito kay nagtugtog man sang ko. Nagsimba tuod ko, natug man ko. Pero wata ko pa itong matug. Baka pagpaka, likay unta ko dayon. Dili mamasol sa uban. Kung anaa ang panahon, tagaan, o panahon ang paghinulsol. Mingo yun, akong sala, ako gito. Wa sila'y labot, ako'y mipili na magbuhat ni Edto. Ug mao kanay gitawag og good ground for forgiveness. Pag hinulsol niya dayon gipasaylo. Og ako usab mo pasaylo sa akong isikatawo aron mabalik mabag-o ang naguba, mabalik siya og kaayo. Og ang padung ang kamatayon, pildihon. Tungod nining giingon Jesus, pasayloon ko kamo, pag hinulsol, ipibaw sa uban. Resulta kini sa pagkabanhaw. Nga atong gilauman, labi na kitang mga tiguang na, o doon na nagibati nga mga bugat-bugat sa atong kalawasan. Ipahibaw ang pagkabanhaw, o ang mensahe ni ini, maghinulsol, niya din pasaylo. Panindog palihog. Nagatuo ako sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan.
pagubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong ang Ginoo nato, gagipanampun sa lanang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa krus namatay gulubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, gamahanan sa tanan. Ikan dito mubalik siya, aron hukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkawanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay kamatayon. Amen. Sa among pagpamati sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan, ang among kasing-kasing nagdilaab sulod kanamo uban sa tinguha sa iyang presensya. Uban niining paglaom sa pagkabanhaw, among ipadangat ngadto kaniya ang atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon, pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga sila nga nagtudlo diha sa simbahan, magpabiling magkanunayon sa maayong balita sa paghinulsol ug sa kapasayloan. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa kagamhanan ug sa industriya magtinabangay sa paghatag ug kaangayan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga si Kristo ang atong tigpataliwala ngadto sa Amahan, magdala sa mga nangamatay ngadto sa walay katapusang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, sayod kami nga imong dunggon ang among mga hangyo, pinaagi si imong anak, ang Ginoo sa kinabuhi, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa imaan sa mugma sa gopaog sa dosa iniparong kinimeno ginawa sa kamot sa tao ang imong mga grasya kung asaho pangalia iatang na kanamo o langit nung Mga igsoon, pagampo kamo aron kinatong halag sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, gamhanan sa tanan. dawaton ta sa sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg paghimayas siyang ngalan alang sa kabuslanan sa lubugay santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga katawhan, ang simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ka nimo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aw nang ibayaw nga daw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan lamigod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, na nalipod siya kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygunang nagari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu or pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Pipasalamat kanimo pausab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo umalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan, ang simbahan dukob sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan labi na kining ania sa imong atubangan. Hinumdumi sab ang among mga kaubang nangamatay na. Malaumon nga sila, imong pasudungon sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan,
Imo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos. Uban kanila amo ikawng daygon, amo ikawng himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo gamahan ang amahan Diyos kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita samahan nga pasaylo ng atong mga sala, ug dadon kita niyang makapasaylo kanilang nakasala kanato. Ama namong anak sa mga langit, magdayon ang imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta may sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panunay, hinunwalo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man nagangharian ang dumagang imaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, hatagi kami sa imong kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa kaniyo. Ipakita ang timaan sa kaayo panagdaig. Sa Diyos na nagawa sa mga sala, sa kalimutan. Kaloy kami, kaloy kami, hatagin kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit ngadto sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko Ginoo, ang dili kalang ako angay gudawat nimo. Apan, mulong lamang ug maayo ko. Sa kalang nalat ko kanimo ang tanan. Sakit o kalipay, nagulanan o kalambusan. Ginoo,
matuman punta ang tanan mga sugo sa adlaw o gabi sa takna nga tanan magaygon ko. Salamat Ginoo sa may katapusan mong ugma. Ginoo, aniya ako andam sa kanunay mawalagat kanimo. Ako matuman punta ang tanan mga sugo. Magampo kita. O Diyos nga gamahanan, sudunga nga maluluyon ang imong katawhan, ug itugot nga ang gibag-o mo, pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa kalipay ug himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios among amahan, bidangop kami kanimo diha sa mong panginahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong panalipdan ug giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga espiritu bahin sa panglawas aron padayon silang mag-alima sa mga masakiton uban sa kamaayo ug kamaluluyon. Nagaampo kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima nila, ihatag ang dayong pagpahulay kanilang mitalyuana. Atagi kami sa imong panalangin, ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nginahanglan. Nang hangyo kami nga sumpuon na nimo ang pagkuyanap nining maong virus, sa ingon mahanaw usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo, pinaagi kang Hesukristo ng among Ginoo ug imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among pangaliya, hinuno aluwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan mga birhen. Mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga sakiton, iyampo kami. San Jose, iyampo mi. San Rafael Arcangel, iyampo mi. San Roque, iyampo mi. San Lorenzo Ruiz, iyampo mi. San Pedro Calungsod, iyampo mo kami. Manglingkod palihog alang sa pahibalo. Announcements. Agyo pagsaulog sa 500 years of Christianity in the Philippines, ang parokya sa Mabulo mupahigayon unya sa Mayo 22 og free confirmation o libre nga pagkonperma alang sa nag-edad og 12 anyos pataas. Alang sa dugang kasayuran og sa pagpalista, duol lang sa atong parish office og dad-a ang baptismal certificate sa konpermahanan. Abli ang atong clinic sa parokya alang sa inyong mga panginahanglang medikal karong Domingo sa alas 2 ngadto sa alas 4 sa hapon. Daghang salamat. Ang nagpahibalo ang team of pastors sa St. Joseph the Patriarch Parish Church, Mabolo. Manindog balihog. Ang